Hello guys! Welcome back sa itong channel, Chef Blagueros YTC. Mayong umto guys. So sa inyo nakita, nagamit ko karon og pressure cooker tungod kay ngano, maglauya tag tiils baka. Dito guys, joke lang. Dito tuod. Katong gikan mi sa Cotabato, naka-bring home ang kuadto og native chicken. Katong native chicken, duha to siya kabuok, duha. Ang isa hinatag sa akong brother-in-law, then ang isa sa ako ang pag-umangkon. Kaya akong pag-umangkon tuwa man po dito nagpuyo, kay nakauyabad og taga didto. So nagmanya ko sa iya nga nabay inyohang binuhi didto sa ingon man niya nga naa. So nadungagan ang ako ang isa ka native chicken nga gikan sa akong brother-in-law. So ang naitabo, duha siya kabuok. So pagdala nako diri 2 days after sa pag-abot na namo diri, nagluto na din ko og native chicken. Katong native chicken ako to siyang gisabaw na ko to siya imbis na ako gyud gisagol adto imbis na kapayas, sayuti akong gisagol adto. Sa kato nakakita kay dinhi man gyapon ako to gi ano man siguro dinhi gyapon ako to siya gi video sa ato ang YouTube channel. So ang nahitabo adto wala na ko to siya gihurot. Nagkuan lang kog pila ka lugas. And then karon dayon I decided nga ako na gyud siyang lutuon tanan. Medyo ubay-ubay pabaya sad ni guys ang nabilin. So ako na siyang lutuon tanan. Ako siyang kibali adobohon. Tungod kay native chicken man. Pero ang native chicken guys dili siya tigulang. Sakto-sakto lang gyud siya nga mahimong meat or mahimong sudan nato. So kay maniguro man lagi ko, so akong gigamitan og pressure cooker. So karon atong i-check kung okay na ba siya. Kay ako naman yung gitimplahan na daan. So i-check nato kung humuk-humuk na ba siya kay para i-check po nato kung okay na ba atong timpla. And then ato na dayon ni siyang medyo ipasiko-siko ba atong ipamalamala. Pero dili gyud siya mala kay ngano tungod sa tong mga binuhi. Tungod sa tong mga binuhi para magamit po nila ang sabaw-sabaw or sauce gamay sa ato ang adobo nga native chicken. So i-check nato kadjot guys. So niya na ato ang native chicken nga giadobo guys. Ako siyang gibalhin diri sa kalha. Kay lahom raman kaayo to ang pressure cooker lagi. Kay inaana raman kadaghan ang nabilin sa native chicken. So okay na ang timplaan na guys. Amo lang nang ipasiko-siko gamay. And then ready na day na para sa to ang paniugto. Actually kuan na siya, humok na kaayo. So ipasiko lang nato gamay then maniugto na dayon ta. Ano guys. Tatay. Asa si tatay? Maniugto na gutom ka? Kaya pa. Unsa na? So maniugto ta gamay na lang. Ako sa ning ipasiko. So sige guys, see you later kay mananaw daw siya boxing. While waiting sa ato ang sudan nga ipasiko. Nara dito ang sabaw day guys, akong gikuan og sabaw, gituyo man nako nga naisabaw guys kay para sa mga iro. Ako siyang gi-separate, gikuan nako tong dagan kay nga sabaw. Then mo na day ni nabilin. Ang kanang nabilin nga sabaw para na lang na siya sa ipasiko nato ba kana. Pakupsan pa nato gamay-gamay. So nara guys ato ang native chicken guys. So maniugto na ta. Mok na siya guys, una tangtang na siya diretso sa hukog. Pag-abot na mo dito, iyog manok. Gi lauya. Diba? Then gi tangan gi og kapayas. Kalamungay din. Ya pag uli na mo, manok nagyapon. Giyawan gyapon mig manok. Nga native. Kaya bless man sila guys, kay naman sila mga binuhi ba? Mga binuhi nga native chicken. Yeah. Makakuan gid ta. Gusto ta magsabaw didto og manok. Makakuan gid ta. Makakaon ta. Lami man ikinamot guys. Ikinamot. May pagkaon nga lami ikaon basta lami magkinamot oy. Nay pagkaon nga lami ikinamot guys ba. Dito sa akin, dito sa akin. Bos, kako na. Grabe ka. Labi na kanang mga malang sudan ba. Misay lami kinamot. Humok na kay siya.
Tangtang nagumbukog. Bichap na ba ni nila daan? Ipachap naman ako daan eh. Yan, iyapan eh. Tabangan na lang. Buknoy. Okay, ubay-ubay betong giihaw. Among gikaon. Sa panyapon niya, ako na yung gidala. Ibalikuan ka buk ang giihaw. Upat. Upat. Tulo among gipanyapon, pero wala to gihurot bay. Nagbilin sila para sa ila didto. Usa ra man unta ni. Kay nag-apil man ko og kuan lagi unta kanang pato ba pato. Dawi kay nabisi man si Ma'am Cherry an. Nabisi si Ma'am Cherry an, wa kadakop sa pato. Di sa sunod na lang. Kau nang tatag patutin, kabla magluto patutin ba? Wala ko sa katakan. Kaluto na. Tuba ang tayo lang gaikon na. Tuba. Lagi ilata. Butangan og kuan. Pinya. Pinya. Kami pinyay ko. Kana patutin? Talagsara ta kakaon og native chicken guys kay kasagaran sa atong thank you. Kasagaran sa atong manok nga kaunon kay kanan mga kuan. Mga saan ba? Kuan. Mga hybrid. Mga hybrid na ba? May kasagaran na itong kakaon pero may kamang may baligya dito sa market. Pero dinhi guys, nagya po yung native chicken diri pero mag-order ka. Palit. Nya mas mahal ang kilo baya sa kuan. Mas mahal ang kilo sa native chicken kaysa kaning kuan. Abay, palitan na dari nga ka ng Limpyo na. o ipaihaw nimo. Kaya sila rin Na. pa. Si Mario. Ikaw na na. Mario ba Mario? Security guard. Shout out. Yeah. Pila man yung kuan. Nalimot ko pilang kilo. Pila ang kilo niya. Nalimot ko kay taon-taon naman. Umingon ka nga, limpyo na dan imong paliton. Ilan na nang iyawon daan dito pero basin mo magdugang sila sa bayad. Sa kanang paglimpyo ba? Dito lang ito tayo. Dito dapat man dito. Kanon pa ka ba? Kanon pa? Wala na. Kaunan na na kay humok man na. Kanang manok. Makayam na nimo. Humok naman kay guys ha. Hindi, kunis-kunis na lang. Ha? Di pressure cooker ba ya? Kumis-kumis sa babag ang Bura sa lechon ba? Lechon baboy. Kabala ka naman ko'y pailis dito. Napa may Sprite. Mas ubay lagi itong na-harvest yun ni Panoy nga native chicken ha. Pag-abot na mo. Wala. Sabi mo na ko Nagamit pag itong nagpa-blessing sila sa ilang balay. Sobra pa itong pag-abot na mo kaya matog gihurot niya. Dahil na yung ihaw din daan. Kaya para mausara ba? Nagamit pa to itong nagpa-blessing sila. Martis man may giabot ba? Aw gyadto ba Martis? Din pagkasandi din adto, nagpa-blessing sila sa balay. Karon na sa kay bawgan kanina dia. Dami mo sudan. Kaya yatag mo siya. Namnamin natin ang sarap ng native chicken guys kay panalagsara ni. Panalagsara. Lamig gyapon siguro ni ko ano ba? Sa? Asalon ba asalon? Oh, Ha?
Kami kanya inusan. Chicken barbecue. Halang-halang siya guys, kaya gibutangan ako sili. Harap ko dito. Ha? Kaya para kuan ba? Para di load. Kaya kasagaran sa native chicken guys, kay kuan ka ng langsa, bay ba? So inantigyo gyud pagkaluto. So kani karon ako ni siyang gibutang sili. Wala napulo to kabuk akong dugmok-dugmok. Sili ba? So busog na. Thank you. Thank you sa native chicken. Shout out sa mga kaubanan diya sa Punong Grande, Banga, South Cotabato. Thank you sa native chicken. Nahurot na gyud siya karong adlaw. Ni uli mi, unsa kay mi uli by 30? Oh, dili. O dili. 25 man to, so 24, 23. 23 di uli mi kay pagkalunis man papang. Oo. So 23 mi ni uli diri. 23, so 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 2. To karon 3. 3 naman tingali. After 9 days. Aya pa naman naluto ang katong ikaduha nga kuan kay gitunga man gito nako. Kay dagan raman sa tukayo kung akong hotdon. Kay balik duwa beto ka manok. Pero gipangkuan na to siya kuan, gipangkuan nagtiil, wa na mo nadala ang tiil. Oh, gibilin ditong tiil. Nya karon ba gyud nang balik ko nako karon pa na mo nahurot gyud ang native chicken after 9 days. Ha, after 1 week kapin. So, next time na po sa native chicken. Thank you so much. Thank you so much for watching guys. Please like and subscribe. Chef Legaras Way Easy. To all my subscribers, thank you so much. Have a nice day and we will see you again next time. Bye.